May kasaman dapit sila mag-vaccine. Di ala sa inyong balay, sa Zunto lang ha, kay anaon raman mo diha sa mga taga-barangay, mga barangay officials sa Zunto, kau ba naman taga-city vet. Pero at taga-asa man ka, kuan, 239, taga-asa man ka. Asa madapit inyo ha sa kuan, kasi ito mo yung mamahay, anig di mo manhaan diha ha, basta kay sa Zunto. At tutawagan daw si Kapitan Abanggan daw, try daw na to ni. Hello Kap, mayong buntag Kap. Buntag. Yes Kap, live ta Kap, diretso na taan eh. Bakante ka Kap, bakante? Okay. Okay, sige. Alright. Sa taga-PWD. Yes. Kap, ako lang, kuan Kap, dog vaccination ugma Kap, no? Yeah, oo. Okay naman ko'y nangutana din he. Unsa daw ilang himuon. So, unsa ang himuon sa mga taga-barangay Zunto nga buot magpa-bakuna silang iro? Okay. So, salamat kay Sir Michael sa imo ang program sa tanang naminaw sa charm sa oras si Michael Napwa. Congratulations. Now, in regarding sa among program sa dog vaccine, so ang buhatong sa taga-Sunados, actually 2 weeks na nag-advance ang mga BSW na nag-survey sa per household o pinakabuhok ang ilang mga iro, no? Then, ang rule lang yun sa tagiya nga, kung mahimo ugma, the whole day man sila, either buntag or hapon, nga naagin sila permanente kay bawal magod mo bulit ang health worker sa iro or even the vaccinator. So, ako lang iawhag na ang programa ko sa kwan, especially programa po din sa ito ang Mayor sa Digos, Mayor Joseph Cagas, decided by Dr. Viralio na kung mahimong kwan ka ng rabies free ang Zone 2. Precisely every year for almost 9 years na irregular ang kwan schedule for dog vaccine. Dili na lang sila moto sa barangay hall anikap. Dili na kaya ang actually na more or less 15 ka team ng vaccinator. So distributed na sa 28 ka, so most likely sa out of 10 products usa ka vaccinator kada duha ka health worker na vaccinator siya. House to house na. Actually na sila gikuha sa health worker per household o pila ka mo kada purok. Okay. Na-assign. Okay. Kap, sama sa imong gingon nga gusto gyud pod nimo nga mahimong walay rabies ang mga iro sa barangay Zunto. Wala ba yung mga iro diha kapitan nya latagaw? Kay basig ka mo'y makapaak. Ako tag-encourage na mo kung mahimo katong mga tagiya sa mga iro, kung mahimo higtan ang ilang mga iro kay most likely kasagaran ang mahitabo karon ang mamaakan ng mga latagaw nga iro. Mo gyud. So sigurado gyud nga kuan niya maaga pa kay ng kuan ka na injection sa anti-rabies. So para magpinabagay ta niya maiwasan nato ng mga complaint sa barangay kay nadabay uban nga makapakiro dili. Although responsible sa tagigitsiro kung makapaak, iyan ang obligasyon nga tabangan ang mga biktima. Pero kasagaran dili na bagyod so mo nang beforehand mahitabo ang tanan mga inaota nga magtinabagay ta. Sa Sunados nga may mong nairo iktan niya nagsugod na po dabaron ang kanang sa impound sa mga iro sa kanukuan po kanang luoy. Dili lang day kay koloro mo impound nun kap no pati iro nga latagaw. Ang dili mapugod maayo ang nakita namo kanang waste bitaw zero nga igawas balay balag iyahang compound. At tumugod sa laing balay niya at tumatibang dili maayo paminahon. So kung mahimo you take hold responsible sa waste sa imo ang sa kuan iro. So ang sanitation ba kuan magod dili maayo nga ang ugaw sa imo kuan at silingan. Walay kasagaran na mga conflict sa matang silingan. O kana pong usahay kanang di ka na may lawasan ng lotion pero kung mahimo pagitaan og pagi sa kuan nga dili unta maayo lana. Mao gyud. Okay. So kap ugma na ni kap no alas 8 sa buntag hulaton lang nila dinha ang mga
taga City Vet kauban ang mga Yeah, barangay oo, functionaries. ang ingatan ng tagbalay nga itong nasurvey sa health worker, umay mo, dili lang ang type. Give this time for this day para anang igayuna kay the moment pagod mawala niya, ma-resulta nga may decision niya ko iraw kay ang amo lang nga dili ang problema gikan sa barangay kundi sa tagtungod nga during the time nga naa sa schedule nga despite for several times nga giingnon sila after all for the day pwede mo yun na may wasan pero dili man po mag 100% at least na lang mag 90% nga at least kung na may schedule ahead sige amo po nag-advance para matagaan po maturukan po og time para sa schedule ug sa vaccine. Okay. So kinahanglan lang nimo sa mga constituent ka ang ilahang kooperasyon. Okay. Sige. Okay, ugma naman na Kap. Sa lain bay Kap, ako lang pangutana Kap nga murag napansin na mo diha ang kabisi sa to ang barangay gym. Unsa man ang activities na to diha kanang mga karate diha Kap? So man karate na. Especially katong sa city Konga po na ang program panguluan po sa to ang mapti kagagawa si Jojo Byron na every night pero ni-end sila pero karon every Saturday na po continuing. So ang tuyon kay bataan para ang ma-focus ang ilang instead sa droga whatever ana sa sports na self-defense. Even mga ginikanan dahil trust sa iyang anak nga makalakaw nga kabaw mo si Pixel sa iyang kaugalingon na bilang mga babae durong night time o at daw man lang even ka ng mga malaki mo build to trust and confidence sa kaugalingon pindot kining programa gagipatigayon libre man so akong giyawag po ang mata ng taga-sota dos interesado kutob sa makaya at age at nagkagmay na aman Singalan anak Kap nga programa? About sa kuwan mo Dili karate na Kap? Karate sa kuwan sports day kagawad Byron. Dili po na siya programa sa city government. City government. Okay. So kanang Kap from that sa karon sa adlaw Sir Mike napo diri ang kuwan karon katong sa about katong mga biktima sa linog kag programa sa province si Governor Cagas. About atong kuwan bitaw kanang mga livelihood. And mostly ang na-affected ani katong mga nakuan sa linog. Kaya atag siya Governor og livelihood. It is about inikuan siya impas. Nakakaroon diha. Cooking o daghan siya ang mga kuan. Diris palagay for up to March pa ni. Okay mo na. Busy kayo na diha. Saturday, Sunday, nagakandak po diri kada at kuan Saturday, Sunday ang katong kuan sa National High School katong mga event nila nga every Saturday Sunday nga basketball day 8 to 5. Okay. Sige. Kap kaning kuan babalikan lang nato tong karate diha Kap kaning mga batan-on para man na sa ilahang self-defense. Basin po og hawd na sila mga rati sila po'y mga rati sa kuan basig may maguna-una gitudloan na sila Kap syempre nga dili mag-abusar ang makuha na yung skills at the same time self-control kanang makuha bitaw dili bitaw siya maputong makuha siya mo dyan okay makuha siya mo control siya ang kagulingon isa na nga aspito nga kuhan motivate as being kuhan ka podcast anang sa boxing o sa karate. Okay, so dili lang nila abusaran kung unsa may ilahang makatunan. Imo nila na self-defense gyud. Self-defense lang yun ang basic yun ani. Kuan. Okay. Sige, Kap, imuhang mensahe sa mga taga Barangay Zonto kay ugma na ang dog vaccination para tuloy-tuloy ni ugma. Okay, salamat Sir Michael. So akong gihawag ng taga-Zona 2, especially katong na mga iring o nabay unggoy nga our schedule for tomorrow the whole day. So naami 15 ka team as vaccinators. So akong gihawag kung may mo tagay-higayon ugma para tanan mapatigayon maservisyohan sa programa sa Zona 2 sa ani yearly dog vaccine, no? And nindot kani kay programa kani sa atong City Mayor
Mm. At the same time, the barangay per se supporting the local and the national program para sa mga tao. Mm. At the same time, akong encourage for katong mga batan o hilig about aning sa kuan vaccine. Gikuan ni atong Senador Manny Pacquiao, Mm. kuan po sponsored sa city government by Mayor Cagas. Then, ang nagkuan na ni karon ang atong kagawad si kagawad Jojo Byron. Alright. Kung iawag, tanan din, every Saturday delivery ni siya. Okay. Anang bigay ngayon, kay panikamuti kay para sa inyo ari for self-defense. Daghang salamat, Kapitan, sa imuhang panahon, Kap. Thank you. Okay. Kaya kahit salamat, Sir Michael. Alright. Pasalamat po ko sa tanang naminaw, solid at support nga kaning programa ni Sir Michael. Jugat yun. Kayuhan, manindot nga mo programa nga itong mapati. Daghang salamat, Sir Alright. Michael. Thank you so much, Kapitan Rodrigo Abangan sa Barangay Zone 2, Digos.